Morning guys. Okay, karong buntaga madto ta og palengke sa Gindulman atong tan-awon ug unsay porma sa palengke ug buntag. Daghang bangtawang ang palengke sa Gindulman. Kay mamalit mi og ang sudanon jamot guys kay nabilin gamay 1,000 na lang ni baw asa abto ning 1,000. Okay, so mamalit ta og sudanon. Depende sa ato makita sa ato ang para sa ato ang sudanan nato sa paniod to pamahaw depende asa abto ng kwarta kay gamay na lang nabis kwarta guys. Mamalit ni madami sa Gindulman. Okay, magmasjid ta kay ngano na arang taos palengke ron ba di na pudi og kana na ay masara og noog para safety ta masjid na nga surgical. Kaya ba ng partner dia? Kato na balik-balik nag-drive sa motor. Kay nanimbam ng duha. Tunhatod. Uy, pa man masira di ang portahan di ay. Hani ba ni? Tiguang ni guys, makaliwat na mo. Wa masira di ang portahan sa hang balay. Pobre nga balay balay nga pobre. Saon man ta aning. Di pa man sa pila ka tuig nagpa-school mga anak, mauna mang jung anak di man ang bahay. Yes, mamalingki mi. Morning te, morning. Bye-bye te, bye-bye. Bye-bye. Video ba? Oh. Na balay nilang mamuli na nindot kayo. Oh. Ate, ano apa kami makabay ng anak te? Layo pa sinood. Na among kani among silingan arang buotanan ni. Buotan kani among silingan bara ka manghatago na si ate. Mama ni sa abang maestra. Ginagmay ra pud ba. Oh. Pero ginagmay dako na ng blessing manghatag ka. Sige te. Okay, kani nga karsada pagawas na ni samo ang balay. Okay, anami sa Trinidad. Albert Trinidad gawas na sa amo ang balay ning kakarsada mo ni among agi-agion permanente kada mo gawas ni ugasa ni mo dito. Yes, kani karsada paeng mo na ni sa Gindulman Mercado. Yes.
kuan. Mahilig makagbingka. Ah, wala pa'y bantay kay sayo pagkaadyo. Amo ni itsura sa gindol man. Karang sa juha pa. Oh, ano mga gulayan. Ate, mabalik ra ko. Ate. Asa? Mo ni hasok sa gulayan, nabuutan kayo. magpautang na og ako kwarta. Sa lang ka, ma'am. Sayo di kay ngitagdag onse atong masimak ante kay. Kaya atong tidya nagtigwang na hapdos. Ito, ma'am na. Sa mo kung gani pagkigop o kinit. Alam mo, musikat chug ti, makita na mo sa YouTube ti. Oh, iyahan ning gulayan mo ni ang suki nga gulay. Nghan kay siyang tinda. Mga pamangati ko dito pag-abot ko mo, ma'am. Mabalik na ko te. Dag lamas. Diba? Ay po ang alok mati ray. Nana mo itlog na katungkuan? Pula? Ano ba, ma'am? Ay jara. Oh. Mo na kuan, mama saho ang estudyante na anindag itlog. Mangita, sige ko pangita atong itlog na pula ba? Ha? Lagi. Mga jud ato sa guran og kamatis. Amit wala man balik na ko. Ngita mi og an. Kada kinasun pa da. Alami ah. Hoy, Hi. may Kada ta kinasun. O sa kay tawag ani nga kinasun gani? bakal. Pila ang kuan? Ano na tang kilo? Bakal. Kani, murag pinaypay na. Salop, 140. Kaya na din. Ay kata kumuli ra ko, balik ra ko. Sa dito ni. Ay tatag. Nilupot mo. Dapoy aninik ka, dapoy gagmay. Asa gi kani? Kini, tugtong. Kani pod. Pila ni? Baso. Renta na na, ma'am. Bibili pa kami. Wa man ko sinsiyo oy. Kinain mo, ma'am. Patakos ako kay wa pa ko sinsiyo, balik ra ko. Pila ka takos? Dua. Napilupot mo mo. Lagi lami na. Pila ng baso tayo. Renta, sir. Dara, ma'am. Tagkugtong mo na. May bans, ma'am. Ha? Puso, lato. 20 na, sir. Unsa na balik ko na nahon. Pila ang baso? Renta na. Lato baso? Unsa na kayo san? Kapalit ko. Kapalit ka, ma'am. Bi. Jara mo dyan yung kaning amuhang. Ano kay madato ka dyan ka. Ana. Nasa video sa. Ay magawas lagi ka sa YouTube. Pila ang kuhan? Lami na. Ha? Pwede pa na siya. Lami. Pwede pa na ang dyan tumasabaw? Oo. Taghang gilid, ondin, ma'am. Diyan palagi palista mo sa buwan. Ito, sirip. Mga mama ang musulat. Kagudang butang agnot. Ajaw, in town in sulat kay jungan na kay matakulan. Bala gog natural man jud mutudlok. Mutudlok ta. Isa ra, ma'am? Oh, isa lang. Dara man sulat. Itlog na yun, Bi. Panda unom. Parang ni soda. Oh, naibularan oh. Na mong gwapo nga tindero sa buwad. Na ijang buwad gwapo ka adyo. Mo ni ang palitanan usahay di lang jud ko magpirmintig buwad kay kuan man. Ang kidnihon man ta pero ang tindero gwapo. Oh.
Yes, lian, yes pud ko. Klaro. Muna bularan oh. Itapad-tapad jud pareha. Forma. Pila? 62. Sura ang 500 mo na nabilin 200. 200 na 100 na lang kapit sang 500. Isdar ganito gamay. Mahadlok man ta mo bit pita tong 500 kay gamay na na mabilin. Ari na pod ta sa gulay. O, te, mabalik na ko sa imuhang gulay, te. Pante munggos, tibe? Pila, ma'am. Munggos, ay. Babay sa, babay. Naa. Bye-bye. Ay, gwapa ra ba ni mga gwapa? Negatapad ni mga gwapa, sa. Ma'am, Hindi ra sa gulayan. 45 ran ni, ma'am. Ha? 45 ran ni. Ah, sige. Okay. Hindi ra sa gulay. Cinta lagi po daan, ma'am. Juga kato po bijis. Sige. Maninda na naman ko, te. Sus, ma'am, yasa pa ba niyo mo ng kwarta, ma'am? Oo, kaya maning mga suki, arong musikat po sila. Char. Ako ni silang i-promote sa Tibo Kalibutan. Madyo na, ma'am. Oh, bitaw. Kamatis, ti. Kanarate, kamatis. Ang kwarta ra ba, te, gamay ra ni. Kautang jud kog kuwang ni. Buntag para ba? May nabilin sang 500 te na ah. Jara. Pila ra ba ng kwarta, good ma'am? Lagi. Dali, ara. Pila tanan te? Pila tanan. Sabi mo, yung mahal, ang mga kamatis, upuan, ma'am. Napait ko ugam ay mapait ay ko og ginamos dahil na kasi magbilin ko og cheese. Pait ko ginamos kay isagol sa kanana ay kamatis sa lamian na. Antik sarap isa ka buok te. Ay meron ba ning ginamos te sa gulan? 85, ma'am. Be, ay half 20. 30. 40. Ati. Sok-sok pagad ning 5 ambis kay mamo ang kwarta. Ah, Anak ko nga. cheese dayti. Ngilad gyud ning kwarta na. Ila na. 50. 50. Oh, kulang ko. Ah. Ah, balik ra man po ko direte. Pilang kuwang te? 30 ra, ma'am. Kasi pasaman ko 30. Mapait pa man ko ginamos te. Oh. Moro na bilin sa 500 te. Oh. Salamat suki. Suki. Nako ni uli na mo sa balay. Okay, ang among agianan mauna. Natungan sa mga nindot nga mga bay. Mo na balay sa among silingan yan nalapuka guys. Namin nasa sikan lat man ni. Kaya mo pagpalit anang yuta at kay marato ka man lagi. Mauna na mara among nakaya. Tsaka ning first lot kay irang mahalaman. Jangan hati kematuhan sobrang 200,000 kapin. Amo nga kay barat ko pa man nga time. Ano niya plano man kuno sa amo ang nang pagawas. Plano kuno sa amo ang kapitan na ipasilin ko kuno ni. Papapod lagi. Papay budget. Amo na amo balay guys. Papaintawon siya mahuman. Kani lagi magpaskil tag mga anak. Sunod-sunod makabuok tulo na nahuman unahon ba day ng bay mudagan so na sa bay tami sa merkado ni palit og sudan dara for guys ang maguwang da Reden di ilang bay kay di kitrame among isig ka dingding sa balay sa muna diyang gigamit muna naninda o gisda hindi puson nagubot pa